Sa kinabuhi, kinahanglan day makakatunta sa paghulat. Kaya ang pagdali-dali mo resulta kinis pagmahay sa kinabuhi. So mga kasambingay, welcome na sab sa atong lain na sab nga episode og istorya karon nga mapulutan nato og dagkong lesson sa kinabuhi. Og kini usa kini kasturya sa anak ug amahan. Para masabtan nimo inani ang senaryo. Usa ka adlaw niana, ang amahan mipalit og sapatos sa iyang bugtong anak. Tungod kay bugtong lagi ang anak, gipalitan niya og brand new nga sapatos. Samtang na kadawat ang maong bata, bali gyud kalipay sa bata. Pag uli na nila, pagsakay na nila sa series, nakatulog ang bata. Samtang iyang gitapad ang iyang bagong sapatos. Karon, pagkamata sa bata, natingala siya nga ang pika sapatos nawala na sa iyang tapad. Pagbulong niya, wa na gud niya nakit-i, hangtod nga bali niyang tinyabaw, bali niyang hinilak, tungod kay nawala lagi ang iyang pikas sapatos. Kaning mga nagsakay sa series nga mga tao nang lingi na tanan ngadto sa maong bata. Busa ang amahan na ulaw man, iyang gibuyag ang iyang bata insadong. Ayaw gihilak kay maulaw tan ini mga tao nga nas sulod sa series. Apan kining bata wala mo patuo sa amahan. Kay ang huna-huna sa bata naara gyud sa iyang pikas nga sapatos nga nawala. Sumuto nga nagsyagit gusag mayo, hilak gusag mayo. Busa ang amahan nangitag paagi para muhilom gyud kay maulaw siya sa daghang mga nagsakay sa series. Sugiing na niya ang bata sa dong hilom na. Ayaw kabalaka kay katong nawala ni mga sapatos, inig-abot atos balay karon, mupalit ra tag bag-o nga mas patsada pa ato. Karon, pagkadungog anas bata, nahupay ang iyang kaguol, nahupay ang iyang paghilak, busa mihilom ang bata. Ug sa iyang paghilom, napulihan kini og ka-excited. Sa iyang huna-huna, tumas na yung pagka-excited siya. Sa iyang huna-huna nga, wow, na napuday ko bag-o nga sapatos niini. Sumuto kay nahuna-huna man niya, nga doon na po siya bag-o nga sapatos, unsa may iyang gihimo. Kadtong nabilin nga usa ka buok na laman, iyang nahuna-hunaan nga ilabay na pud laman kay wala naman toy pulos kay wala na may paris. Busa iyang giabrihan ang bintana sa series ug iyang giitsa ang pikas sapatos. Karon manaog na sila kay naabot na sila sa ilang lugar. Pagkanaog nila kay nakita man sa bata ang pikas sapatos na araday sa hagdanan sa series. Sumutong pagkakita sa bata, nagmahay siya. Kay nakadesisyon siya nga gilabay na niya ang pikas. Sumuto nga diha dako kayo ang pagmahay sa maong bata. So dinirta mo kutob sa tuang sugilanon karon mga kasambingay. Inana usab sa kinabuhi. Kung magdali-dali bitaw tag desisyon, mo resulta kinis pagmahay sa kinabuhi. Dunay mga panahon nga ang atong mga desisyon nagdali ra gyud ta ug wala ta makahulat. That's why nahitabo sa unahan sa atong kinabuhi aduna tay dakong pagmahay. Ug dili nato masabtan tungod sa atong mga plano nga gusto dayon ta nga maangkon dayon nato. Busa naghimo tag kaugalingong plano nga dili uyon sa kabuton sa Ginoo. Diya sa Biblia adunay managtiayon nga naghimo silang kaugalingong plano nga dili kato plano sa Ginoo tungod kay nagdali lagi sila. Si Sarah ug si Abraham gisaaran sa Ginoo nga tagaan silag anak. Gisaaran sila sa Ginoo nga tagaan silag anak. Apan kay lagi nagdali sila, busa ang gihimo ni Sarah, ihang gipadulgan ang ihang sulugoon nga mao si Hagar, gipadulgan niya sa iyang bana nga si Abraham. Hangtod nga niabot sa punto nga nakaanak sila. Pero kato nga initiative, kato nga ilahang plano, natuman gyud tinuod. Dali gituod na silang nakaanak. Kaya ang gusto ni Sarah ato nga makaanak gyud siya. Kay sa unang panahon manggod, makaulaw kayo sa usa ka babae, usa ka minyo nga babae nga dili ka makaanak. Okay? Biyay-biyayon ka sa mga tao kung dili ka makaanak. That's why naghimo og initiative si Sarah para dili siya maulaw ug dili siya biyay-biyayon, naghimo siya og initiative busa mo utong yang gipadulgan si Hagar. So karon ang ending ato tanaw ng resulta. Pagkaanak na ni Ismael, nataw na si Ismael, diha nagsugod ang kalbaryo sa kinabuhi ni Sarah. Kaya nga naman, samtang nagtubo si Ismael, si Hagar nagsigipod og biyay-biyay ni Sarah tungod kay wala makaanak. Mao lagi na ilang kultura sa una, kung di ka makaanak biyay-biyayon ka. So si Hagar nakauna-una siyang biyay-biyayon niya ang iyang amo tungod kay wala makaanak. So diha baling lagutan ni Sarah. Ug tungod niya na nagkaaway pud sila ni Abraham. Kay
matud pa ni Sarah, ikaw ang hinungdan ini. Pero sa tinuod si Sarah biagod ang hinungdan. Kay gusto siya, nag-apura siya, nagdali siya. So sa kinabuhi mga kasambingay, dunay mga punto nga kinahanglan ta maghulat. Nga dili ta pwede nga magdali. Kay kung magdali ta, pwede mang maangkon dayon nato kung magdali ta. Pero kung magdali ta unya, dili ka na plano sa Ginoo, maangkon man tuod na nato, pero mahimo ng kalbaryo sa atong kinabuhi. Muna hinungdan sa daghang kasamok nga niabot sa atong kinabuhi. Daghan kayo ron mga kabatanunan nga nagdali sila. Dunay mga kabatanunan nga nagdali sila sa kaminyoon, no? Wala pa gani sila kahuman og eskwela, na nangabuntis na nagdali sila sa kaminyoon. That's why niabot sa punto nga nagmahay sila sa kinabuhi. Okay? So daay mga butang nga kinahanglan natong tun-an pag-ayo ang paghulat. Kay kung dili ta makahulat, muna resulta nga kita magmahay unya sa ulahi. Susama sa maong istorya, ang bata nakadesisyon sa nga ilabay na lamang ang pikas nga sapatos. Karon kay pag kanaog nila naaraman day ang pikas sapatos sagdanan sa series. Di ba? So diabot ang mahay. Kanus ami abot ang mahay sa maong istorya. Tungod kay nakadesisyon na ang bata nga gilabay niya. Sayo kay nakadesisyon ng bata, di ba? So, kung ato nang i-relate sa atong kinabuhi, kung dali ra kayo tang makadesisyon, dali kayo tang makadecide sa atong mga plano, unya kana dili day na kabubuton sa Ginoo. Okay? Unya ganahan gyud ta nga manaa gyud dayon. Okay, pwede man manaa gyud dayon. Apan hinumdumi ni moabot sa punto nga magmahay ta. Makayon yata sa unahan, may paywa ko nagdali. Kay na yun ani hinuon akong kinabuhi. Mao nay kalabanan karon nga itabo sa palibot karon. Dagha mga pamilya nga nagmahay, dagha mga managtiayon nga nagmahay, tungod kay nagdali-dali sila. Ang ilang pagdali-dali miresulta sa kagulyang o kagubot kasamok sa kinabuhi sa pagpuyo o sa panimalay nila, gubot kayo sila. Kay nganuman, kanilaging magdali nga dili plano sa Ginoo. Muna nga sa kinabuhi, katuna nato ang paghulat nga atong iampo sa Ginoo kung unsa iyang plano. Kay kung dili ta magampo sa Ginoo, kanang atong plano, atong kaugalingong plano mo atong ganahan nga ipatuman, moabot gyud sa punto nga magmahay ta sa ulahi. And lain nga lesson nga atong makuha nini nga dili day tanang pagdali tama. Okay? Muna itong hinumduman. Kasagaran sa atong gidalian, dili kana husto sa unahan. Okay? Mahipunta kita sa dili maayo kung ato nang gidalian. Unya lain pag yung lesson nga atong makuha nga kani daing too much excited ta, diha ta makahimo og wrong decision sa kinabuhi. Susama sa maong bata, sa too much niya nga ka-excited nga nudna sa bag-o nga sapatos siyang huna-huna, busa nakadesisyon sa dili maayo o dili mao iyang gilabay ang pika sapatos. Pwede ra man ta tong dili na ilabay, di ba? So inana usab sa kinabuhi, kanang too much excited ta sa usa ka butang, diha hinuon ta makahimo og wrong decision sa kinabuhi. Unya ang wrong decision nato mo kanay maglid ngadto sa unahan og pagmahay og dili mayong kahimtang sa kinabuhi. Daghan kayo nga senaryo sa tong kinabuhi inana ang nahitabo kanato. Kanhi inana ta kung nakarelate ta niini nga aduna tay experience sama ni ana nga tungod kay excited kayo ta sa maong usa ka butang o unsa pa na nga atong gika-exciteran hangtod nga niabot sa punto nga nakadesisyon ta og dili mao. Unya katong atong desisyon nga dili mao, paghuman atong himo niadto, iabot sa punto nga grabe gyud ang pagmahay nato. Sinana ang ato ang kinabuhi. Kinahanglan nga makakaton kita sa paghulat. So no need tang magdali sa kinabuhi, no need tang magdali. Nganuman ang plano sa Ginoo may matuman. Magdali ta atong kaugalingong plano matuman man tuod apan dili mayo ang resulta. Pero ang nakanindot kung makahulat ta sa plano sa Ginoo, kay nindot kinig resulta sa kinabuhi nimo. Mga kasambingay, dinhi lang ta kutob sa ato ang istorya karon, hopefully nga doon natin nakuha ang lesson nga pwedeng ma-apply sa kinabuhi. Kung bago pa kaninga channel, ayaw kalimot sa pag-subscribe para updated ka sa daghan natong mga sambingay. O ayaw kalimot sa pag-share nini nga video sa atong mga kaubanang mga Kristiyanon, sa atong mga friends sa Facebook para nga ma-aware pud sila niini nga topic. Salamat, glory to God. God bless.